Unsa man ka, Takloy? Ba, tabang pa. Ugay ako. Takloy, di ba dili man ka mo inom? Anong nahubog man ka? Narinig ko sa kauban pa. Unya, kumusta naman ang kwarta nga gipadala sa mga asawa? Napa may nabilin pa. Day? Dong, pag-amping biagad mo diri ha. Kabalo na jud ka nga dugay-dugay pa jud dito sa abroad. Ay kabala ka day, Charmina. Kanaman po ko magtanaw-tanaw na imong bana diri. Basta day, tanan nimong ginapadala nga kwarta, ako anang ipundar. Di ba nagplano ka nga magbaboyan ta? Magtukod tagbalay, ako anang buhaton tanan. Basta ay kalimot padala taga bulan day. Sige dong, ayo kabala ka. Tanan akong sweldo dito, ipadala na ko diri para sa kong kaugmaon. Unya pa, di na ko magdugay, dong. Pag-amping mo diri ha. Sige day, amping. Amping dito day ha. Love kritika. Sige dong. Di na ko magdugay pa, pag-amping mo diri. Day, amping! Pa? Pa? Oy dong, saman. Nagpadala si Charmina karong kwarta pa. Paon sa nako, aron makapalit adri panood-an ba? May kay nagpadala na pud. Lagi pa, kaloyan po. Sige pa, lakaw nako kay layo-layo pud ba itong baktasan. Bintahan na gyud ang kinabuhi ni akong anak nga naka-abroad na iyang asawa. Maintag dili ni matandog sa iyang mga barkada. Galas kawas manok ni Kuan pre no? Nga naman. Kung taog ba? Magtaw pre. Takot-takot gid durog. Daog si Bon Jovi ba? Hayang Bon Jovi pre no? Ubay-ubay jud ang ipadala sa akong asawa. Salamat jud Ginoo. Nga nako asawa nga buutan. Blessing na jud kay taon Ginoo nga nakakwarta og dako. Ay kabala ka day. Kining kwarta nga imong gipadala. Ako aning buhaton sa tama. Bitaw pre. Stakloy mo no? 20, 21. Pre, mo na napadala nga kwarta si mga asawa? Kana may klaro paldo pre kay libo-libo. Murag iho may pre ba? Pure shot dira? Shot? Sige, sige! Sige, pre! Pre, may barkada. Sus, mang libre ba? Dili ako, pre! Pre, sigurado ka nga diri ra ka. Kaya na ako ni. Noon po, pre. Kaya murag dool-dool naman ninyo. Makayaran niya pre. Dirs ako. Salamat kayo, pre! Sige pre, pig pre, sunod na pre. Happy kayo, pre! Kalimti pre, sunod. Unsa man ka, Takloy? Ba, tabang pa. Ugay ako. Takloy, di ba dili man ka mo inom? Anong nahubog man ka? Narinig ko sa kauban pa. Unya, kumusta naman ang kwarta nga gipadala sa mga asawa? Napa may nabilin pa. Ginoo ko. Duha ka sweldohan sa imong asawa, kana na lay nabilin. Ayaw pagbuot pa. Kaya amuhan ning kwarta. Oh, Chloe, wala na ko na ang kuna. Ang ako ba lang ba? Duha ka bulan sweldo na sa imong asawa. Grabe kuskus ito sa nasod, inuduro o sa iyong trabaho nito. 500 na lang nabilin sa iyong gipadala. Nausa man ka. Ayaw pagbuot pa. Una-una, ako'y gabuhin ni mo dire. Unsa? Lamoy-moy na ka? Tinuod, ikaw nagbuhi sa kuha. Tuhol ka na ako'y sakit. Dili ko katarong ang trabaho. Pero ako una-una, Chloe, nga makaya ko na yung buhay-buhay, Chloe. Pina ako nagpuyo din sa inyong panimalay. Istorya ka naman ka tungkol kay mali man na mong gibuhat sa imong asawa. Unsa man ka? Samok! Matulog ko! Sawa! Naunsa naman taong kang bata ka. Dili man ta kay nga nagbatasan.